Malampuson nga nahuman ang unang hugna sa halad sa Barangay 2026 sa Dakbayan. Di ng tanang nakaschedule nga barangay napahigayon og hapsay ug organisado. Gipahigayon kini sa nagkadaiyang barangay sugod Abril 10 hangtod Abril 16 nga naghatag og libreng serbisyo sama sa tuli, medikal ug dental nga konsultasyon, legal nga tabang ug uban pang programa sa gobyerno. Gani ang maong programa labing gisuportahan ni Mayor John T. Raymond Jr. isip kabahin sa padayon nga paningkamot nga mapaduol ang serbisyo sa katawhan. Usa sa labing gipaabot sa mga residente mao ang libreng tuli. Diin makita ang dakong kalipay ug kadasig sa mga kabatan-unan o ginikanan nga may apil sa serbisyo. Dako usab ang pasalamat sa mga ginikanan tungod kay nahiangay kini sa panahon sa bakasyon sa eskwela nga naghatag og gayon sa mga bata nga makapahuway ug makarecover sa hustong paagi. Gawa sa tuli, dagang benepisyaryo ang nakapahimulot sa lain-laing serbisyo sama sa anti-rabies vaccination sa mga hayop, mga programa sa TESDA ug DOLE, scholarship ug civil registration services. Kini nagpakita sa padayon nga paningkamot sa lokal nga pangagamanan nga mapalambo ang kalidad sa kinabuhi sa matag residente. Ang mga barangay nga wala maapil sa unang hugna, ilakip sa ikadawang batch nga gitakdang ipahigayon karong bulan sa Mayo. Padayon ang pagdasig sa komunidad nga suportahan ang maong inisyatiba alang sa mga siligon ug himsog nga katawhan. Sa kinatibukan, ang unang batch sa halad sa barangay usa ka malinawon ug malampusong kalihukan nga naghatag og direktang kaayuhan sa mga residente. Ilabi na sa kabatan-unan nga nakasinati og serbisyo nga libre, luwas ug tukma sa ilang panginahanglan. Gikan sa Media Bureau, kini si John May Bagaan, Ibayaw Baywan, kita ang Bayawan.